Gisikop sa kapulisan sa Liloan Police Station ang usa ka security guard human nakuhaan og armas nga walay lisensya sa Purok Upper Sitio Tabaylaom, Barangay San Vicente, Liloan, Cebu. Giila sa kapulisan ang nasikop mao si John Clifford Casiliote Dinopol, 37 anyos, dunay kapuyo ug nagpuyo sa Purok Upper Sitio Tabaylaom, Barangay San Vicente, Liloan, Cebu. Subay sa investigasyon sa kapulisan sa Liloan, ang didakpan nagtiner og armas nga 38 revolver nga walay lisensya. Lakip na niini ang tulo ka mga bala. Gironda sa kapulisan ang panimalay sa suspek. Bit-bit ang search warrant nga giisyu ni Honorable Judge Maria Josefa Finsa Ramos sa RTC Branch 90. Gikustodiyan na karon sa Liloan Police Station ang dinakpan og gikatakda nga ipresentar ngadto sa korte. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.